Best music. Best music. I love the music. Best music. Ang atong takna sa Lungsuranon Radio, alas 10 punto sa buntag. Aduna kabay gitipigang mga hunahuna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamon, adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini ngatong tulumanon, panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayon nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Good morning, good morning, good morning. Hinaot nga ang tanan natong mga kaisaunan nga nagsunod din nga atong tulumanon anaa sa maayong pangdawas karong buntaga nga atong atong sawan din hini nga atong tulumanon panginlabot ang mga isyu nga ang kayan nga atong inyong mahibawan ug ato sa galig yung panginlabutan. Dili kay magpakahilom lang ta, dili kay taguon nato ang atong una-una kundo naman tayong pagsaway sa mga kami dinhi sa tulumanon sa panginlabot ang among tuyo mao ang pagpasabot sa tinuuray dili piki way halong politika nga mga kasayuran nga among gituan nga angayang among ipaabot sa mga binati natong tigpaminaw nining atong tulumanon. Balikon ko, good morning, good morning. Hinaot nga maayo ang atong panglawas karong buntaga. Kay kami dire, bisag dunay gipaminaw, hinay-hinay lang gyapon. Kay mura mag atong gidawat ning kaakuhan nga makikuyog din yung matag buntag, mamisita kani yung matag buntag, pinaagi ning atong tulumanon. Og akong ipahinumdom na kining atong programa Panginlabot inyong mabatit pinaagi sa atong Lungsuranon Radio Philippines, pinaagi sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Okay, balikon ko ug ako yung balik-balikon. Kumusta mo? Kumusta mga kaigsuonan din sa Dakbayan sa Ormoc sa 81 kapin nga mga barangay. Ang uban nakapile na ba, no? Ang uban nagplano pa pagpile. Ug unya daghang mga pangutana nga daghan gid tingali ko no. Sa baton palagi ni akong silingan si Punso ang eleksyon kuno murag kuno og kanang humba ba. Murag humba nga pangitaon gyud kaayo. Magtuo ang laway nato basta makasabot makakita sa humba. Gawas na itong mga high blood parehas na mo dili kayo pero bitaw ang atong nahibaw-an mauni ang atong angayang sawan pagkakaron ang interes sa pagserbisyo na agyod sa kadaghan nato sa mga kaigsuonan sa barangay. Ang kadaghan sa mga ispuko mo matod pa sa report nga atong nadawat dito sa Manila, dito sa Sugbo ug uban pang mga dapit nga
wa pagani kuno mag-abli ang opisina sa Kumilik. Diha na daghang tao nagpaabot nga mga mukandidato pagkakapitan, mukandidato pagkakonsihal sa barangay. Sa ato pa nag-uros-uros ang tinguha. Makapile yun. Pero matod pa ni Regional Director Lionel Marco Castellano sa Comelec, doon naman go'y mga superstitious, kana bang tinuhuan nga nga daghan ang nagfile ni atong 28 tungod kay ang 8 kuno mo ipagto superstitious belief nga ang 8 usa ka lucky number. Bao nga ni adtong 28 daghan ang miadto sa presinto. Daghan ang miadto sa dili sa presinto, nga miadto sa Comelec office aron nga mag-file. Murag makadita makatuo mga may edad na babae o laki, mga batanon, murag nagtinud, murag nagpailugay nga mahauna pagsuod pag-file sa ilang sertipiko di kandidatura. Gani matod pasab ni Comelec Regional Director sa Sugbo, si Lionel Marco Castellano, nga karong adlaw 30 gipaabot gihapon sab kuno tungod gihapon lagi kay superstitious nga pagtuo. Kana bang ilang pagtuo nga taas ang numero ba kining 8 lucky number hasta kining J pagkakaron ambot kay human sa 30 ang katapusan nga adlaw sa filing tuman sa September 2, matod pa ni Castellano ambot doon na pa daghan mag-file karong 2 kay bao kini pero karon ka 30 nga ang zero ang symbol ug matod pa murag daghan ang daghan gihapon ang mobile kay murag taas-taas ang numero gihapon parehas sa 8. Pero niadtong 8 yun perte kunong daghana ambot din his of work. Pero wa pa kayo tay kasayuran mao magani nga ug makalugar unta ta mo interview ta sa atong Comelec register dinhi ug kumusta ba ang filing sa certificate of candidacy. Kay pero ang uban sad maingon nga tuo ka ba ni anang 8 adto gid kuno tas 8 kay lucky number sa pagtuo ko ana di buinas na nga numero hasta sir do na magalitaw maingon nga di maligo og adlaw Biyernes kay tungod lagi sa adlaw. Pero matod pa sa atong mga kaparian wa may dimalas nga adlaw. Sa mga doon say magtuo nga di ko mo tuo tungod kay karon na kung dos mobile o kunya kay dili man na kuan lucky number siya sige lang kay bisan pag unsay kanus ka mag-file pag abot sa kampanya wa kay magasto wa ka gihapoy dag-anan kumparar niya nang ni-file sa numero sa September 2 sa katapusang adlaw sa filing pero doon ay daghang puhunan. Medyo unya nakita sa mga sa iyang pagka-ordinaryong citizen, sa iyang pagka-ordinaryong lumulupyo sa barangay. Wa pagani sa posisyon, maduol na sa mga silingan, mahangyo na sa ilang pagpangayong tabang, mapamayong karon dili sad managana nga mutabang o makita nga ang iyang silingan dunay problema ang giatubang. Sa laktod nga pagkasulti, ang karakter sa tao nga kandidato mo'y akong gituhuan nga tan-aw na sa ubang mga botante. Dili kay kas 8 siguro kung mudaog, wa panay kasiguruan. Pero maayo masab na. Labing maayo nga maayo kapag batasan, maayo ka nga makighalo-halo sa imong mga silingan, maayo mutabang ka sa ilang sa mga problema ug do naman ug unya ay inyo ta sayon kang maduol, sayon kang ikahiistorya. Dili kay dunay mga kandidato nga maayo lang mupahiyom. Dunay mga sakyanan, mahilabyan ang ilang mga kaisunan. Dili madagana pagay, oy, asa ka mapadong? Padong ka siyudad, sakay diri. Pero di gani kuno di pagani ting eleksyon,
sus labay-labayan ka lang. Sa laktod, usahay kining atong mga kaigsuunan sa barangay, maayong magtimaan oy. Unya ka lang. Karon garbuso ka pa kaayo. Pero tingaling pag-abot sa eleksyon, wa na. Mapulos ka lang pahiyom. Pero ang mga tao kami nga, patuho aloy. Ison mismo saloy. Mao nga balikon ko no, mao di ay nay obserbasyon sa uban. Nga daw nga niadtong 28 niadtong unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy, daghan kaayo ang nag-file. Batiguang mga batanon, unya nagtinudlanay na nagtudtod na dito sa sud sa opisina. Nagpailugay na. Tungod lagi niya ng superstitious belief. Kanang pagtuo nga ang numero 8 dibuinas na nga adlaw. Unya ato nang obserbahan. Tanaw na to maayo sa tingalita nga ikaw nga naminaw nako karon nga nakapile sa ni atong 28 unsa man siguro ka bang mudaw. Unya do na ka budahay magamit, do na ka may pundo nga magasto, mo nay pangutana po. Okay, nahala. Kana ako lang ng obserbasyon nga matod palagi tungod lagi sa numero 8 mahinaot unta nga kantong mga nagka-file na dili sad unta managa dili na sad magpatakag kampanya nga wa pa ang campaign period kay tingali bisag nag-file ka ni adtong 28 ma-disqualify ka gihapon kay lagi ni sopa ka sa balaod sa piniliay. Okay, nahala. Magsugod ta og di ay timason ko nadaunsa na ba kung nadiretso man ko mura man ko og nakalimot nga wa pa di ay ko makapangumusta sa mga kaisuran ta dinhi sa Dakbayan sa Ormoc sa silingan natong 4th distrito sa unom ka munisipyo Albuera, Cananga, Matag-og Palompon, Isabel ug Merida. Kumusta ang atong mga partner diha? Kumusta ang atong mga higalang mayor sa mga nagkalain-laing mga munisipyo? Hidaot nga preparado na sad mo sa ang inyong mga kandidato pagka-kapitan, pagkandidato pagka-iske preparado na ang ilang sertipiko, ang mga application nila for candidacy ready na ba? Ang mga requirement nga gimbutan sa balaod pinasikat sa gipahibaw sa kumilig na ready na ba? Ego na ba lang itunol ninyo dito sa Commission ng Election? Kay tingaling pag-abot dito, pagli sa inyong gisumiter, oy, wa may kuwang mani. Unsa bay mahadagan-dagan mo. Ug unya kalabi nag-atunan mag-file sa last day sa filing sa certificate sa September 2, kutob ra mo lang tingali sa alas 5 sa hapon, tingali uni og di ka na hinuon magkadagan. Muna nga the earliest nga hikayon ang papilis ninyo, kumpletohon ang tanan nga mga requirement sa Certificate of Candidacy, ang gikanta sa balaod nga isubiter ninyo kuyog sa inyong sertipiko de kandidatura, ready na aron pag-abot ninyo ngadto sa Comelec office, ihandos na itunol na dili na mo mahadagan-dagan nga kuwang man o unsa pa ba. Okay. Mangumusta sabta sa Tibuok Rehiyon 8, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug gani mangumusta ta sa atong mga kaisunan nga tuwa sa gawas sa nasod nga nagsunod gihapon ni atong tulumanon. Labi na gyud ang mga kaigsuunan nato kahigilaan ng mga mahal sa kinabuhi nga puro buyag may mga trabaho na dito apan kanunay sab gihapon maghuna-huna nato dinhi nga mga nahabilin sa atong dakbayan sa atong nasod. Okay, good morning, good morning sa tanan. Adlaw Miyerkules, Agosto 30, 2023. Karon sugdan nato pagpunit kining mga tinagsip sa balita sa dili pata mo punit og isyu nga atong hisgutan karong buntaka.
Ang una natong hisgutan mao kining kuan order ni Presidente Bongbong Marcos. Hambo bang hinautang paminaw na gyud ni sa mga ubang ahensya sa kagamahanan kay may order naman siya kang Custom Commissioner Rubio nga paigtingin kuno kanang pangusgan ang kampanya batok sa rice hoarding ug illegal importation. Kana ba di man na kay usaon ka na bang illegal nga importation? Ngano man nga makalusot man? Unya ngano mahimo mo ng rice hoarding nga di man na madas budiga ug dili mag-agi pananglitan mang-abot mo diin man na gikan nga bugasa. Diin man na gikan nga bugas. Gikan ba sa Vietnam, gikan ba sa India? Muagi man ang mga pantalan ug unya naa may atong mga personnel diha, naa may atong mga empleyado. Nganong natago man na, nganong nahipos man nataguan man na, narisak man na sa mga nagkalain-lain nga private nga budiga. Muna yung pangutana. Muna usahay magduda bata nga hinaot nga kining order ni Presidente Bongbong Marcos tagaan na gyud og inyong kinasing-kasing nga pagsunod aron nga kining problema nato sa bugas, presyo sa bugas dili magpatakag sirit. Kay sa pagkakaroon akong tan-aw sa gipakita sa TV ang kinaminusan ditong bugas 48 ba to 49 mas bata kay 50 na mo 50 nagali sa 60 depende sa klase ambot din sa ato sa dakbayan sa Ormoc pila ba kaha ang presyo ikaw nga nagpaminaw na ako pagkakaroon dinini nga atong tulumanon unsa bay imong ikasulti sa mga matod pasad ni Presidente Bongbong Marcos tuloy-tuloy padayon ang pag-inspeksyon sa mga budiga sa bugas. Maayo na. Kay ang nakalangmitan kung niini nga medyo nakabintaha, mauman ang mga middleman, kanang mga may kapital ang magpalit og bugas dito sa gawas. Tugutan lang, o niya, daw na say koneksyon, daw na say kakurambos tungod sa maayong kasabutan og sa inyong gikasabutan nga interes na maogi na ang mahitabo mulusot gyud bisag pila pa na kalibo kasako mulusot gyud ug unya piso tumong gyud ngadto sa budiga sa mga pribado nga mga negosyante. Unya malipay ta atong pakpakan ang atong presidente nining iyang giingon tuloy-tuloy ang inspeksyon sa mga budiga sa bugas. O kunya, matod pagani sa ni Osegan ining matod pa diri sa taga Bureau of Customs. Maayo untag mo tinuod na sa amin taga Bureau of Customs. Matod pa sa taga Bureau of Customs nga mga imported kuno nga mga bugas nga mapamatud-an maklaro gani sa Bureau of Customs nga ismagol why mga papeles ngano nga naabot sa budiga sa usa ka private nga contractor nga middleman kuanong kuno na indon ta kumpiskaho na sakmito na sa Bureau of Customs unya i-donate ngadto sa DA. Na mas maayo lagi. Ayaw ninyo usahay kuning atong gobyerno maglibog ta. Kanang makit-an usahay nga gi-smuggle nga mga butang, ilang sunugon, ilang ilubong, nganong di man hinong nato ihatag, o di man galing ibaligya aron mabawi sa may mga gasto nga nahimo, ibaligya ngadto sa mga kaigsuunan tangkabos, aron nga makapahimo silang baratong presyo. Ilubong, mauna nga malipay ta, niining pamahayag giliwatan sa Bureau of Customs, nga ilang i-donate ngadto sa DA, ang kining og ilang mapamatud-an nga kining bugas nga ilang nakit-an diha sa budiga gi-smuggle og di ba why base og why illegal nga importasyon dan manghinaota nga mahitabo na og mahitabo magali na angayan natong pahalipayan na ang taga Bureau of Customs hinaot unta nga wa nay
kasabutan. Wa nay ka kana bang giingon usahay nga kolusyon nga mura bang magkasabot ang duha ka ahensya ug unya ana ato ipagawas nga nasakmit pero gamay-gamay ra. Ang tuan na direksyon sa bodega sa mga pribado nga mga negosyante mas daghan. Amo na ganan siya lang gihapon loy. Amo nga hinaot unta nga kining imported nga bugas nga mapamatud-an nga gi-smuggle, illegal ang importasyon, matinuod ang giingon sa Bureau of Customs nga ilang i-donate kuno ngadto ilang mapamatud-an ilang i-donate ngadto sa Department of Agriculture aron gagamit maapod-apod ni sa ipamaligya ni sa barato kaayong presyo ug di manggali ni ipanghatag sa mga kadiwa centers nga gitukod ni Presidente Bongbong Marcos. Okay. Ato gihapong isunod kining inyong may kalabutan sa bugas. Si Cathy Estabilio ang tigpamaba sa bantay bigas. Murag magkakuyog mi sa among huna-huna. Kamatod pa niya, angayan kuno nga paliton sa gobyerno ang mga produkto sa mga mag-uuma. Sa ato pang humay sa mga mag-uuma, aron nga inyong mapadayon ang ilang interes sa atong yanong mga mag-uuma nga dili mobiya diya sa hagna aron nga unya ari na sa syudad mangitag trabaho aron dili magkuwang ang supply sa atong bugas sa nasod ang atong mga mag-uuma atong pagkaon pananglitan matud pa ni Estabilio sayo kuno nga og unahon pagtan-aw ang irrigation sa mga mag-uuma na trabaho na ba kay daghan ra bang mga irrigation project nga wa gyud mahuman na ang kanal kuno way tubig maunay na ka-resort na ay kanal irrigation kanal pero way tubig nga miagi unya kadaghanan sa atong mga mag-uuma sa wa intawi mga farm implement wa sila mga makinaryas nga magamit ug unya ang usa sa mga problema pagyud mao nga ang kadaghanan sa mga mag-uuma nato mapugos pagbaligya sa ilang abot labi na ini pagting-ani nila na ay bagyo ug dunay mga daotang panahon ug unya wa sila dryer kada tanawa unya naana nakaani na sila wa sila kahipusan nga budiga mao nay problema mao manggani nga mintas pagkakaron ang atong mga cooperative ang atong mga kooperatiba sa mga ang grupo sa mga mag-uuma nga wa pa nianang mga equipment sama sa budiga dryer ug uban pa nga farm implement una-huna pag-atiman sa atong kagamhanan. Ug unya ug naa naman na ang abono. Primero ang binhi. Kana gyung klaro nga kana bang hybrid rice nga binhi. Ug unya ikaduha ang abono. Kinahanglan gyud nga naay abono. Ug unya ang mga pesticides para nako importante nga maatiman na gali kana. Ug unya maayo na andagan sa panguma. Ang importante nga ang atong mga mag-uuma, ang abot sa mga mag-uuma, dawaton pananglitan, paliton sa gobyerno. Sama niining suggestion sa spokesperson sa Bantay Bagas nga si Cathy Estabilio. Paliton sa mga sa gobyerno ang maani, ang humay nga maani sa mga tanang mag-uuma. Ug unya ang ato sang mga NFA nga mga budiga dunay ilang dryer. Kay ang nahitabo na inigod nga eksperyensya, ako man ang eksperyensya sa una kay naghagna man tagabay. Ang nahitabo, lison man gihapon. Kay ang paniton sa mga taga-NFA, wait and dry man. Anang ugan naman daan. Asa man mag-uma ang mag-uuma, ug why dryer? Ginoo. Mura bag imposible nga requirement. Pero kung ang
mag-uuma nga ang iyang abot diretsong dadon nga si NFA maani man na panahon sa ting-init dili kayo basa mas maayo kung mabasa man gani paliton gyapon sa maayo nga presyo aron nga ganahan ang mag-uuma nga bubalik aron ang mga mag-uuma sa pintaon nga makakita og maayo nga makahatag sa mga pananginahanglan sa iyang pamilya labi na gyud sa nagtungha nilang mga anak. So para nako mas maayo balikon sa ibalik ang NFA dili tingali mayang abolition ang NFA ang importante lang tagaan og dugang kaakuhan ug unya kana lagi kanang mga mupalit sila nga dili na mag-ingon nga kala kamo mag-uuma ang dadon ninyong humay dinhi kana gyung buwad nga ang moisture mao ni do na pay moisture nga ipaibaw kay og mo dili gani makaabot yan ang moisture barato. Jesus Maria Josep. Asa man ang mag-uuma makaganan siya niya na labay nagpanahon nga ting-uwan. Mao na nga importante sama lagi sa giingon nga sa Amerika. Mopalit nga daghang mga patatas nga nagsobra, potatoes. Pero ang mga gobyerno sa Amerika paliton ang tanang abot nga mga patatas sa ilang mga mag-uuma aron dili ang mga mag-uuma nila nananaw og patatas muhunong pagtanom ug unya ug maunsa ba diya na ang gobyerno may magpaalkansi iyang ilubong man na sa yuta o unsa ba ang mga paagi basta kay ang interes o gugma sa mga mag-uuma dili maunsa magpabilin sa ilang tinguha nga manguma dili kay maingon adi nako ari na lang ko syudad mangita na lang kong trabaho muduol na lang kong mayor, muduol na lang kong konsihal, aron tagaan kong trabaho. Kay, nganong ni naman ka syudad ron? Wa tay basta paita. Ni adtong mayaging ani, labi na kay nag-uwan-uwan, parteng baratuha. Wa gitaw nahimo. Muna giingon nga, pagka makaluluoy na mo. O niya, balikon ko, sakyan nato ang pamahayag huna-huna sa spokesperson sa Bantay Bigas, si Kate Estobillo, mas maayo unta nga paliton suwayan pagtuon si atong presidente iyang hangyoon ang mga kadakuan ang iyang mga undersecretaries ang iyang mga sumusunod sa Department of Agriculture nga tun-an ang sistema paminahon sa ang mga huna-huna sa mga kaigsuonan nato nga maulagi na prubahan sa atong kagamhanan nga sila'y mupalit kay og sila na may mupalit wa na kinahanglan nga mupalit na ngadto sa gawas di na ta magsalig sa Vietnam di na magsalig sa India ug ubang mga nasod nga mo'y atong duolon pagpamalit og bugas pag-abot ng manginahanglan ta ngani aman untay dako natong kahagnaan nga atong katamnan pero lagi nagluya-luya na ang atong mga mag-uuma. Unya, murag kuwang sab sa tabang ug pagpaluyo sa atong kagamhanan. Okay, manghinauta nga kining atong gihisgutan karon makalatay sa sandayong nining atong tulumanon sa paglilabot ug mahaabot sa dunggan sa mga kaigsuonan nato nga angayan nga muhimo ug indang lakang aron tabangan ang atong mga mag-uuma. Karon ni anata naghiskot matagpailing sa COC sa barangay og iski eleksyon. Pero matod pa sa obserbasyon namura kunog agingong diri filing sa COC sa barangay iski eleksyon na haluan sa karahasan. Duha ka incumbent itinumba sa kita ka. Mura kunog ang filing sa certificate of candidacy sa mga nanagan sa pagkabarangay captain o sa sangguniang kabataan, murag nasagulan o kanang inunta gubot, karahasan. Unsa bay maayong binisaya niya ng karahasan? Unsa bay maayong kanabang nahimong bayulinte daw ang filing tungod kay do na may mga incumbent in town nga bag-ong dito sa
sa Albay unsa katong baryo in town. Human sa iyang pagpile sa certificate of candidacy, may pauli nga to sa iyang tindahan. O niya gilabian na dito, gipusil, patay. Kinsa man kay nagbuhat niya na mo na isalaktob nga pagkasulti. Kita usahay mahibuong ba nga ang mga pumipili diha sa baryo, sa mga nangandidato diha sa baryo, pulos taga baryo. Muna usahay makaingon tanga, kaimposible ba nga mga taga-barangay la magpinatianay. Pero ang tungod tingali sa garbo, tungod tingali kay doon naman sa mga barangay nga medyo munay giingon nga angayang ilugan tungod kay ang ilang honoraria tag-as kayo, dagko kayo. Parehas niya ng mga barangay sa Quezon City, Makati, ug uban pa, Manila, ug uban pang mga dagko kayong barangay, sama sa Sugbo, ug uban pa. Muna ang uban sa diha magpinutong na lang tingali. Pero para nako, dili maayo tingali. Mao nga hinaut unta nga kining gi-report nga gipamatay in town. Human silang pagpile sa ilang certificate of candidacy, dili unta in town mahitabo na pag-usap ha. Kay mga incumbent trabaho ning gibirahan ha, mga incumbent nga kanabang magpa-re-elect sa ato pa usahay magduda ta nga tingali tungod na nagkainit man ang ilang eleksyon sa barangay, pero mas maayo tingali nga ang kainit sa sinultihay lang, dili sa nga moabot nga doon na kinabuhi nga mausik. O gani, matod pa dire, pila 28, 29, karon 30, ambot pila ka. Kay matod pa dire sa report nga akong nakuha, mga 273,000 na 273,000 ang nakapile na sa ilang sertipiko de kandidatura. Apil na tingali ini ang kapitan, ang mga konsehales. Kini sa tibuok nasod patingali ni na pagkakaroon. Kay pila pa man to kaadlaw, 28 pa man. Ang sa 29, 30, wa pa man maapil tingali ni ini. Mao nga ubay-ubay na gyud ay, no? Mauna nga manghinaota nga kadtong wa pa makapile sa ako nang gikaingon nga unya interesado gyud dan maniguro kumplituha ang inyong mga requirement sa inyong certificate of candidacy aron nga inig-abot ninyo dito sa opisina sa Comelec gikinahanglan nga ready na itonor na lang na. Okay. Sunod nga atong hisgutan sa tinagsip sa mga balita mao kining kuan ba kining pahinumdum sa Civil Service Commission. Kini para nako maayo ni kay ang Civil Service Commission may pahinumdum sa mga empleyadong gobyerno. Doon naman mga empleyadong gobyerno nga murag nagtuo nga permanente na sila diha. Mura ba minyo na sila sa ilang posisyon. Kay mua naman mga suplado na dili na maayong mo tratar, dili na maayong mo atubang gani sa momisita sa ilang opisina, mo atubang sa publiko, may pagkagarbusa o garbuso na. Mao nga ang Civil Service Commission may pahinumdum nila nga hinaot unta nga ang mga empleyado sa gobyerno dili maging suplado pag-atubang pagtratar sa publiko nga mamisita o dunay transaksyon sa opisina. Naanay uban ka mga empleyado nga usahay dili gali katan-awon, mangutana ka dili katan-awon, tubagong ka na lang nga dili ka gali tan-awon. Usa man na kapag disrespect na oy. Dili angayan angayang makalimot ang usa ka empleyado nga nagdawat siya sa sweldo gikan sa buhis niya ng mga tao nga miduol diha nilyo nga nagpatabang kay kana silang tanan nga namisita diha sa matag opisina mga magbubuhis na nagbayad na sa buhis sa gobyerno ug unya ikaw nga empleyado sa gobyerno nagdawat kag sweldo sa ato pa nagdawat ka gikan sa buhis sa mga lungsuranon unya ang agaw nimo kay usahay labi ka nang moingon nga
kaming mga sulugoon sa lungsod. Sulugoon sa lungsod nga maningka, sulugoon sa lungsod nga garbuso, sulugoon sa lungsod nga dili maayong moatubang sa mga sa mga yanong lungsuranon nga mamisita sa opisina. Sulugoon na. Ha, kana ra say sulugoon nga hilabihan ka ngilngig. Mura na ngay sulugoon nga garbuso. Mao nga kalipay ta. Nindot kayo ning pamahayag ni akon papahinumdom sa Civil Service Commission nga unta ang atong mga empleyado sa gobyerno dili maayo unta ang ilang pagtratar. Sir, good morning. Unsa bay atong tuyo? Unsa bay akong ikalaga? Sus, kanang muanha dili gani tubagon. Dili gani tan-awon. Ginoo ko. Nakalimo nagtuo man tingali sila nga masigi nila sila diha. Oy! Ilis-ilis ning panahon dong. Mao nga ayaw ka garbuso. Kay karon og naa ka nas taas, kay naa ka na mas taas, wa ka na ilaing padulngan dong. Nga rin na sa ubos. Gawas o mga tukas langit. Okay. Nahala. Katapusan nga isyu nga atong hisgutan karong buntaga. Aw di pa di ay. Ang DepEd, ang Department of Education, muna giingon, DepEd kuno, DepEd bato pa di, iginiit. Unsa mo nang iginiit? Iginiit. Bawal ang guro na magsolicit. Unsa may buot ipasabot na iginiit? Ako ang ako bao nga ako lang ning gisgutan kay ako lang ning gisuwat kay ba kuan ba gipahimang do tingali ayun tanan lang gipahimangnuan sa DepEd ang mga magtutudlo nga gidili ang mga magsolicit pero depende man gud ni usahay sa solicitation kung ang solicitation dili para sa bulsa sa maestra para sa kaayuhan sa eskwelahan o sa mga kabataan, wa man talay diferensya niya na. Depende man na sa pagkasulti usahay. Na? Depende man na kung unsay tuyo og tumong sa imong gisolicit. Mao nga ambot, ba-explikar patingali ni. Doon na patingali dugang nga eksplikasyon ni ini unsay buot ipasabot ni ining gipahimangnuan iginiit nga bawal sa mga guro nga magsolicit. Karon mao na ni ang katapusan nga tinagsip sa balita nga atong isgutan. Kining pamahayag ni Senador Bato de la Rosa. Kaniadto na hinumdum ko ang atong mga pulis gawa sa pistola sa kilid na ay batuta. Pero di ka nakakita ron. Kaniadto makakita ka nga dunay serbato og batuta nga kadiyot kayo dunay serbato og batuta nga naa sa kuan naa gi hisgot kung gigamit kung kanabang gidada sa mga pulis. Pero karon ang atong nahibungan mauni wa nay batuta, wa nay serbato. Wa nay serbato. Mao nga matud pa ng Senador Bato de la Rosa, ibalik kuno paggamit sa silbato o sa batuta. Aron dili madali nga kay og duna kay naa ka nas kasuko, og batuta imong ikamunal, di pa kaayo makamatay. Pero ang pistola nagali imong gamiton, labi na usahay og kanang mga trigger happy, mao nang kana lagi ingon batuta happy. Pero trigger happy, pak! Patay in town ang papusilan. Mao nga, ako, urag kuyog ko ni Senador Bato de la Rosa, nining iyang suggestion, nga maayo tingali ang atong mga pulis, balikon pagpagamit sa silbato o sa batuta. Kay aron sa naa ka sa impitos kasuko, kay doon naman sa good usahay atong mga maldito sa mga siaw bang tao sa usahay
nga mao sa makapaimbitar usahay sa kasuko sa atong kapulisan. Pero baya dili unta malimot ang atong mga pulis nga usa sa ilang mga dako nga kataag inunta katungdanan mao ang pagbantay sa kabtangan ug kinabuhi sa mga sibilyan. Sa laktod nga pagkasulti, ang usa ka pulis ang itisok kanunay siyang huna-huna nga ang iyang primordial concern and obligation is to protect the life, ang property sa publiko. O niya, gamay nga sipyat sa publiko atong posilyon, murubag ba kayo ta, naunsa na ba ning atong mga pulis karon nga pagka-trigger happy? Naunsa na ba ning uban atong mga pulis puiras maayo nga mga putong naman. Mao nga manghinauta nga kini ambot dawaton basab ka ni suggestion ni Senador Bato de la Rosa nga pa ang atong mga pulis pabalikon og gamit og serbato ug batuta. Nga moderno naman ron. Maygon nga oy. Bisan gani kaniadto akong nakita pagsugod dinhi mga tanod ang naa bubit-biton sa mga tanod batuta. Pero karon wa na'y batuta. Wa na ko kakita. Ambot og luna ba sa serbato. Mao nga sa laktod nga pagkasulti nagtika moderno na ta kining serbato o kining batuta wa na ni gabita. Pagkakaron manghinaota balikon nako nga kadtong mga kining gisuggest ni Senador Bato de la Rosa prubahan ta daw nga imbes mo gamit ta og pusel mo gamit ang pistola ug unya pagkahuman niya na sangko sa langit ang atong pagmahay kay kini lang nahalambigit karon niya ng pagpatay niya ng kinsa kato Jimboy Bautista bato kun sa kato Baltasar bato ang apelyido ang gipusidan nga mga batan-on nga pila kato sila ka pulis nga nahalambigit sayon ako labi nagduna sila pamilya dunay mga anak ipa-eskwela ug karon nag-atubang ni anang problema ako nagtuo nga dili sa ding mga pulis sa makatuog hapit nga maghuna-huna nga naong nadali man ko mao magani nga para nako murag maayo atong tun-an daw ning huna-huna ni Bato de la Rosa karon mahito ko dining giingon sa DepEd nga bawal ang mga magtutudlo nga magsolicit sa DepEd ni ay nadawat dayon nako nga text ni Tuling matod pa niya bisan pa ug para sa kaayuhan sa estudyante dili gyud mo solicit ang maestra o maestro kay naa may PTE sa kada eskwelahan ipaagi niya sa PTE excuse me sa mga ginikanan dili sa mga estudyante ang unsa man nga solicitation nga iyang pagahimuon og mahuna-hunaan ay pagkanindot tuling automatic magkamura man sa kagsi Senador Bato de la Rosa tungod ni kak magkadayon o balikon ko tuling salamat kayo balikon ko ha kining imong gitex dire mahitungod nining giingon warning sa DepEd nga bawal ang guro nga mag-solicit matud pa nimo dire bisan pa ug para sa kaayuhan sa mga estudyante dili gyud mo solicit dili gyud mo solicit ang maestra o maestro kay naa may PTE sa kada eskwelahan ipaagi niya sa PTE sa mga ginikanan dili sa mga estudyante ang unsa man nga solicitation nga iyang pagahimuon ug nahuna-hunaan. Tuling. Salamat kayo Tuling. Niining imong gipadangat nga text karong buntaga. Manghinaot ko nga magpasalamat sa imong pagsalmot na sa drong buntaga. Kay usahay mingawon ko nga naunhain na bastuling unsa may nahiubsan nga wa naman mo
mutex nga kaniadto matag karon og unya mutex man gyud o nalipay ta murag ni nagsunod-sunod atong usang adlaw mi text kasab og unya may react kasab sa akong gihisgutan din hinining atong tulumanon ug manghinaota nga magpadayon na. Okay. Ni anata sa sunod nga atong hisgutan karong buntaga. Ako pagkabasa ko niini nakahuna-huna dayon ko nga ako ning tagaan og panahon din hinining atong tulumanon sa pangidlabot. Kining mahitungod lagi kay duna manggoy kay igsuuna nato nga kada bang gitawag nga vegetarian. Kuang yun. Siya pagkakaroon, wa na kayo, vegetarian na siya. Ug unya, ang uban ra bang vegetarian, kanabang unsengan anak, kanang pareha sa isda nga kanang kilawon, nga dili lutuon, na say mga vegetarian nga ang ilang mga leafy vegetables kuanon lang kanon na nilang diretso hugasan lang ito slob na nagsuka o unsa ba ug unya kanon og diretso kanang kilawon ba mao gyapon mao nga ako naka interest din ako kining sinuwat ni sa kulom ni Sito Beltran sa iyang sito nga naghisgot mahitungod niining mahitungod sa vegetarian niya matod pa niya din sa iyang kulom usa kuno ka mayor former mayor sa Southern Luzon murag misulti kang Sito Beltran matod pa niya tungod kuno sa nahitabo sa duha ka vegetable farmers nga gireport kuno nga namatay sud lang sa duha ka semana nagsunod lang kining duha ka mga mag-uuma sud dining duha ka semana ang nagulan kuno sa former mayor tungod kay kining maong mga mag-uuma mga batanon pa ug niya iyang nakita nga mga himsog ang panglawas ug wa gyud history nga doon na sila serious nga sakit. O niya, nabatian na lang sa kanhi mayor nga nasabuwag nga mga balita sa nga iyang napunit nga kini kuno daing duha nga nangamatay nga mga vegetable farmers bag-ong na-convert kuno ni adtong unsengan ini na-convert ni ining authorized ni gamit ni ining wa i-authorize nga pesticides nga gibaligya diha sa Batangas area. Sa ato pan ni gamit sila og pesticide nga unauthorized. Kay daw na magoy mga pesticide nga gamiton para sa mga utanaw nato ug unsa pagkaron diha nga para lang gyud sa mga pesticides sa mga mananap dili mga pesticide nga para ra gyud sa mga mananap. Ug unya ini kawanay na ana ikamatay sa tanom ikamatay sa mananap. Ug unya wanon kadtong maong pesticide matangtang rasab dili ba magpabilin sa dahon sa utanon. Pero kini diayng unauthorized pesticide pastilan diha sa Batangas. Sa dihang giimbestigar kuno ang sa former mayor iyang nahibaw-an ang maong pesticide wa i-approve sa Food and Drug Administration kun sa Department of Agriculture. Iya kunong nangayo siya og sample sa botilya ug ang packaging sa pesticide under question. Unya gi-claim nila ug unsay unod ni ana unsa bay sagol ni anang pesticide ug ilang nahibaw-an nga cyanide makahilo di ay mao nga ako ning gisgutan karon mga kaigsuonan ko din hinining atong tulumanon kay base na lang nga ikaw kita alam ka na mga vegetarian sa ato pa kining pagkilaw og mga
utanon, di man tingali dautan, ug nasayon kita nga ang utanon nga atong gigamit, ang utanon nga atong gikilaw, kay vegetarian man tao, unsa ba, gikan sa atong silingan, gikan sa atong tanaw mga garden, nga wa gani nato tirahe og pesticide. Sa ato pa wa tayo kabalakan. Pero kung kananggikan sa merkado, dili tingali maayong kilawon, maayo tingali nga humulan gali usa nagpipila ka oras diha sa labador, inigabot usa nato, pero dili sa kilaw na ato nang iutan panalitan. Doon na kay minantikaan diha nga sagulan himong utanon. Sa ato pa dili kaayo og doon na manggali dihay unsa nga nahasagol sa pesticide o unsa pa diha nga mga medisina, di na kaayo ta mapatal pagkaigo o maigo magaling. Sa ato pa matambalan pa, dili parehas ning nahitabo dito sa Batangas nga nagsunod-sunod lang intawon katong duha ka batan-on kuno nga mga mag-uuma ug kamatay tungod kay lagi ang ilang gigamit nga pesticide kay mga vegetarian man, dili otorisado nga pesticide, ug unya dunay sagol kunti ingredient nga may sagol nga cyanide. Kini akong gisgutan higala kay balikon ko lagi buot sab kong makakining atong tulumanon pangindabot, makatabang paghatag og mga pipila ka mga kasayuran. Dili dautan nga mag-vegetarian pa. Ang ato na lang, nga siguro unato, nga ang mga utanon nga atong gamiton, dili unta karabang gibombahan og mga pesticide nga dili otorisado. Parehas na hitabo dito sa Batangas. Banghinaota nga kining report kung kining gipatik sa mantalaan, gipatik sa kulong ni Sito Beltran sa iyang sito, hinaot unta nga mahimo ni nga giya sa mga department sa ato mga kadagkuan sa Department of Health o sa Department of Agriculture nga pahinumduman ang atong mga mag-uuma nga likayan gyud paggamit kanang dili otorisado. Warningan gyud ang atong mga mag-uuma nga dili mo gamit niya ng dili otorisado nga mga pesticide. Labi na gyud og dunay halo nga cyanide kanang makahilo, no? Hinaot pa unta. Okay, nahala. Ari na ta sa gisgutan nato kagahapon. Naghisgot man ta kagahapon, mahitungod lagi ni adtong katukuran ni ining gitawag nilag gilusad nga Mayors for Good Governance nga mata nga atong gihisgutan kagahapon ang editorial sa Philippine Star pinitsahan og Agosto 28 kaadtong Lunes. Ug unya ni ay akong napunit nga kulom nga sinuwat sa usa-usab ka abogado nga si Attorney Ian Vincent Manticahon nga ang iya kining giuluhan og are we helpless against corruption? Wa na bagyod ta kunoy mahimo batok ni ining korupsyon sa kagabanan. Matod pa niya ato ragod ning tukion o gamay kay murag ay opiner sab ni. Maayo sab ni nga ato yung mahibaw-an ato bang ikapadangat sa atong mga kaisunan. Base na lang nga kini mahimong inyong tagiya sa atong pipilasab ka mga kaisunan nga na dunay mga katungdanan sa kagabanan. Matod pa dire. Over 100 Philippine mayors pledge their commitment to good governance ni atong miaging first ni atong Huwebes, Agosto 24. Unya sila misaad nga ilang i-uphold ang rule of law, human rights, high standards of integrity and transparency, and emphasize citizens' participation and youth engagement. Nga sa ato pakinidi ay kunong usa ka katos ka mayor nga ato sang gihisgutan kagahapon sa editorial sa Philippine Star.
nagpasali nagkuan pa ni sila doon na sa sila saad nga ilang ihapol ang rule of law, ilang yung tumanon ang balaod, human rights and high standard of integrity and transparency, and emphasize citizens participation and youth engagement. Tinuod man na ba nga mas maayo sa gyud unta nga ako dili gyud ko modimot nga mas maayo gyud tingali sa mga kuan ba sa mga local government officials sa tanan nga mga magobernador kaman maunsa kaman by konsultasyon sa kaunta sa imong mga dumodopyo unsa bay inyong gikinahanglan diha, unsa bay inyong mga huna-una, dili kay dad-an na lang diha og unsa ang usa ka dapit nga kanang project ra ba nga gida o dili maoy lagmit maoy gikinahanglan pag-ayo ni anang dapita. Sa lakton nga pagkasulti, maayo unta ang mamaraw nga mga project diha niya ng ilang area sa probinsya. Mga project kagikinahanglan sa mga lumulupyo ni anang mao nga mga probinsya. Dili kay namaraw na tungod kay maoy gusto sa mga pinili diha mga local government officials nga wa gani pangutan ang mga lumulupyo diha og inyo ba ni unsa bagyo inyong gikinahanglan. Gusto ba mo niini? Ha? Mas maayo ba tingali, no? Unya, matod pa dire. According to a report by the Business World Online, the mayor signed a manifesto expressing such commitment. The mayors are advocating for responsible use of public funds. Responsable nga paggamit sa mga pundos sa gobyerno. Enhancing state service, employing advanced technology, and bolstering public-private participation. Such campaign was initiated by Baguio City Mayor Benjamin B. Magalong, a multi-awarded combat veteran and PME graduate who has consistently denounced widespread corruption in this country. Kining atong gihisgutan balikon ko ha, dili ni amo sa panginlabot, kundi atong gihisgutan din kining gisuwat sa ni Attorney Ayan Vincent Manticahon, pinaagi nga napatek sa iyang kulong Barnan dire sa Priman. Kay may kalabutan murag sumpay ni sa atong gibasa nga editorial, gisgutan nga editorial kagahapon. Hello, Benz. Hello, sir. Benz, kumusta ba? Mura mabati ba? Yes, sir. Bati, sir. Klaro ba? Kay mura low naman kuno ang battery. O kunya, matod pa dire. Gingon dire. Mayors from Metro Manila, including Quezon City Mayor, mayors from Metro Manila, including Quezon City, Makati City, Muntinlupa, endorsed the manifesto. It also reported that Mayor Romel Arnado sa kauswagang taon Lanao del Norte may pirma usab sa manifesto. O kunya, kaingon dire, may pirma usab sa manifesto. Given that a poll from Pulse Asia Research indicated that 84% of Filipinos want the government to intensify the anti-corruption drive, the gathering of 100 mayors is a breath of fresh air. While this number may seem like a mere pin drop compared to the 145 cities and 1,489 municipalities in the country, the unified stand of the 100 mayor is very encouraging. Sa laktod, matod pa ni Attorney Manticahon, nga kanang gipakita sa Pulse Asia Research, nagpakita nga 84% sa mga Pilipino gusto nga ang atong kagadamhanan mo intensify panghusgan ang paggukod sa korupsyon. Ang pagpundok nining usa ka gatos ka mga mayor mura kuno og fresh air
mura kuno og bugnaw nga hangin nga medyo usa ka pasalig nga medyo may katumanan kining mga damgo nga unta mahunong kining korupsyon. Pero og imong tan-awon kining usa ka gatoso kay ang city mayor lang daan 145 na sila. 145 ang siyudad. 1,489 ang munisipalidad. Pero usa ka gatos ra ang nagkahiusa bisan pa niini kuno encouraging makalipay matud pa ni Ayan Vincent Manticahon o Attorney Vincent Manticahon. Then higala salaktod ba di ta na lang kaayo tas uni kay nahisgutan ta naman pag-ayaw kantong editorial kagahapon. Ang ako lang gikaingon nga manghinaot ta nga kining 100 kining usa ka gatos ka mga mayor nga may pirma og manifesto madungagan pa ni magkadaghan pa gid ni ug unya hinaot ka kining ilang kalihukan makadatom sa kasing-kasing sa atong mga uban nga mga local officials nga murag nakatuog lang murag wa lang magtagad sa ngayungo sa bagutbot ug hilak sa mga lumulupyo in taon nga gagmay sa ilang tagsa-tagsa ka mga munisipalidad. Busa higala wa naman tay panahon no giapas naman ta sa oras panghinaot na lang ko nga ugma ato na sab nga tukion ang lain na sab nga isyu din hining atong tulumanon. Hinaot nga inyong may kuyugan gihapon si Benz dinhi ug hinaot sab nga ug do na manggali mo mga reaksyon sa mga isyu nga among hisgutan pabor man og supak sa opinyon nga among gipabati way sapayan dili na ang importante ang inyong opinyon nga among mapabati aron sab nga makasabot ang atong mga binating tigpaminaw. Benz, wa naman tay panahon palihog daw sa di pa ko manamilit basahan daw dahil pasalamati daw ang pipila ka mga kaigsunan ta nga nagsunod dining atong tulumanon. Yes, sir. Pasalamatan sila Joel Rosal, sila Marian Pipito Bobing, Bobby Talim Alikaya, Batang Pasay, Sharon Ortez, Michael Panugano, Condesa Macol, Roel Singson, Mercy Ginobiagon, Emeline Gordoa, Ariel Berianente, Rafael Capuno, Archie Incarnation. Mala sila sir ang nag-share o nagkita karong adlaw sa atong programa. Okay, salamat kaayo. Kaninyo nga nagsunod nining atong tulumanon amo sa kabong imbitaho ni Melvin Ugma og hinaot nga si Batala magauban kanatong kanunay. Thank you og salamat badikon ko. Thank you sa inyong pag-uban kanamo karong buntaga. Maayong buntag.